Mga guys, niya tayo duha ka laptop nga bag-o pa gi-reformat, no? Hard drive versus SSD. So, ang nasa left side mo ng SSD, ang sa right side mo ng hard drive. So, kung makita ninyo mga guys, no, sa pag power on ninyo, so mas unag yun si SSD og lugwa sa desktop, no, kaysa hard drive. Ikumpara na to ni siya sa factory, no. Ang SSD machine na ang gipanggamit, so mas paspas gyud kaysa ni hard drive nga mano-mano pa ang mga tao nga nagtrabaho. So mo na kalainan sa SSD og HDD. So unsa pa inyong gipaabot ha, message na mo sa CJ Repair, no, kay aron i-upgrade na to ang inyong mga laptop para mapaspas na og dili na kamo magsigig reklamo nga loading ang inyong laptop. Diri ato na sa dipakita ang pag shutdown. Basta i-off, no. Mao na siya. So atong i-off ang laptop. Tanaw na to kinsa giuna og ka-off nilang duha, no. Daghang kay salamat sa inyong pagtanaw. Hinaot mo, message mo na ko.